Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tagwala ko ninyo sa pangan nga Jaime. Hingkod ang pangidaron. Ulitaw. Og itago na sa bang akong address diri sa Mindanao. Punto medikal o behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa nausab sa akong pagkatao, human kumusod sa tanang bisyo. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ah, huh, taas sa uy. Ma, yan ang tubig, ma. Ay, salamat. Makalungag na gyud ko, Dong Jaime. Uy, ang dako man ding container ni imong gipasan. Uy, Oo, aron di na ako magbalik-balik pa. Kay layo ba kayong tabay. O aron di na sa ako magsag-ob pa. Kay daghan na ning tubig nga akong da. salamat gyud kaayo, Dong ha. Kasalikan ka gyud nako din hisapay. Buutan ka gyud. Di ka parehasan ng ubang mga batan-on diha nga lisod kayong suguon. Sige lang nagduwag basket. O baka ha, at tubangan na ilang cellphone. Sige glaag kauban ng mga barkada. Pero ikaw, ni akaragyod kanunay sabay. Naapirme sa panahon nga magkinahanglan ko nimo. Salamat yun kaayo nimo, Dong Jaime. Mag-unsa man lang ko, Dong, din hisbay kunwa ka. Kuan di ma. Nagkita na ni Nestor. Kinsang Nestor ba? Katong akong classmate pa sa high school. Nga dito ganig Manila, nanarbaho dito. Oh, nauli di ay? O ma, ug kuan kining dadong takon niya sa Manila para manarbaho. Ha? O, unsa man sang trabaho, ha? Ha? Di mo sugot ang imong mama nga mo trabaho ka konstruksyon? Wa man gid siya moingon nga dili mo sugot, pero maklaro nako sa iyang reaksyon nga dili siya ganahan nga malayo ko sa amo. Unsa? Naunsa naman gahoy? Mayo man og bata ka pang gamay nga dili siya gusto nga malayo ka sa inyo. Ako magigisaligan ni mama sa mga gimbuhaton nga bugat kaayo sa bahay. Mao nga magkinahanglan siya nako. Kay wa ba sa papa sa mo tagsarang mauli. Og na nga ako mga manghod. Mao ganing manarbaho ka aron makatabang kang mama nimo ug sa imo mga manghod. Sus. Ayaw na gud kawili sa imong mama bay. Mura magagbata nga nagtutoy ana oy, nga di mo buwag sa imong mama. Hoy, dako na tabay. Pwede na ta manarbaho ka ato oy. Lagi. Suway lagi na to na ko pagpalanggi pag-usab si mama. Dali ang desisyon diha. Oy, kay mo balik ako sa Manila human sa pista. Pila man ka t-shirt imong daton, Dong. Gamay lang ma Kay kuan makalabara mami dito gud sa among barracks kuma sa trabaho. Unya doon na sa kuno may uniform anak ma. Ug ang kalsones pwede ra nako ibalik-balik. Pag ayo-ayo dito. Ayo pabadlong dito, ha? Ayaw yung padahas mga binuang dito, Dong. Kay daghan ba ko nung mga bugoy anang Manila, Jaime? Ay bisan asa matingali na ma. Naibugoy. Bisan gani din sa ato. Sa magpadara man ana nila gud. Sali ko ni mo nak, ha? Pero lahi naman tong Manila, kod. Layo na ko ni mo, nak. Wa na'y makapahimangno ni mo. Salig ko ni mo, baya. Pero wa ko'y salig sa mga tao nga imo niyang ikahibahag dito, Dong. Salig lang gid ako ma. Dili lagi kumusod og binuang sa Manila. Recorded by X Thunder Gaming. Dinaygi ko sa amo kay ako pirmi ang kaabag ni mama sa bahay ug sa ako mga manghod. Apan ang paglikay sa mga binuang, depende gid ay kung kinsay nagtintal nimo. Kay sa Manila,
wa na ko kalikay. Kung unsa ko kabutan sa amo pa, ingon ana sab ko kabuang pag-abot nako sa Manila. Ugon niya. Woo! Nindot lagi ni tamaan lagi ng butanga bay. Unsa man di wani sagol fluorescent? Amaw mga bay. Lahi lang siguro ay mong tama. Ron kay mas feel siguro kay di mo ron. Wa may maayog naong sa mga section ba eh. Balintag lugar eh. Sus, pananaw rin di maayo ni mo. Katagang siksira o. Kanang usay. Kanang taas og buhok. Abot sa lubot. Siksira. Ayun ba? Kanao. Kanang mga kasiksira. Anong tinitingin niyo sa girlfriend ko? Ha? Ako'y bay. Insulto ha ba yan yung binalditohan na tagtumboy? Anong problema mo pag tumingin kami? May mga mata naman kami. Ah, mga Bisaya pala kayo. Kaya pala, wala kasi isang tulad ng girlfriend ko sa inyo. Ha? Anong wala kong taon? Di panglabay naman gani na mo ng mga gwapa sa amo? Ang sabi mo? Pinalabay, pinag ano, itsa-itsa. Kansi, ako kasabot sa imong gisulti. Pero ikaw, hindi ka makaintindi. Hindi kasabot sa akong Bisaya. Gago pala to ah. Pagtuon og Binisaya. Sama na mo nga nagtuon sa mig Tinagalog. Tol, mga gago to. Kanang bahala diyan ha, Tol? Kanang bahala? Gago ka Bisaya! Bayani! Ayaw! Sama kayo! Hindi kayo makasama! Magawas na ba? Magkawag ng polis! Jaime. Dong. Dong Jaime, mata na. Kaon na. Ayaw! Dong. Ako kini. Si mama ni mo. Mama, taguy ko ninyo, ma. Kini mo patay na ako, ma. Taguy ko, ma. Ginoo ko, Jaime. Masa man ang nahitabo ni mo, Dong. Sukat ka lang giuli si mong amigo din sa ato nga bunog kayo. Ingon ka naman ni Ana. Ang mga bintana, ma. Sira di. Ang putahan ilak. Kining bumbong. Dili ko mapidpidan kay. Pasig duslakon ko din eh. Ginoo ko, Dong Jaime. Sira di ba? Anong nailang ka man ni Dong? Kaluoy sa akong anak kabuutan nga naingon hindi. Unsa mo nang ibuhat ni Mos Manila, Dong Jaime? Halos tanang bisyo akong gisudlan sa Manila. Labi pa kay wa ko'y mama nga mubadlong nako. Mura kog nagwala. Mura kog nakabuhi sa turil ba. Dihang nakasugat kog engkwentro ug nabunog ko. Diha na magsugod nga maglain ang akong panghuna-huna. Mahadlok na kog tao. May panahon nga mag-hallucinate ko. Dali ko nga makuratan. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Gisudlan nako ang tanang bisyo sa Manila. Apil na drugas. Mao ka kini ang hinungdan kun ngano nga mag-hallucinate nako karon? Ug wa sa kaugalingon kanunay? Unsa man kadi ay nadaot sa kong utok sa drugas? Ikaduhang pangutana. Gitabangan sab kog kulata sa Manila nga nagtuo ko nga mamatay na ko adto. Usahay magkurog pa man gihapon ko sa kalisang. Nadaot ka ang akong utok o sa drugs ni? Katulong pangutana. Dili na ko kalikayan nga mahadlok ko og tao. Ilabi pa kung tutukan ako. Kay magtuo ko nga patyon ako. Normal ra ba ni kini nga feelings? Kung tungod man ni sa drugas, hangtod kano sa aman di ay ni magpabilin sa akong lawas nga miundang naman unta ko. Ikaw pa to katapusan. Mo itambag sa akong mga kaliwat nga iparihab kuno ko. Maayo ka ha? Dili ka hinuon mo samot ang akong gibati kay layo ko sa akong pamilya dito?
Kay gusto ko nga naapirmi si mama sa akong pananaw. Kay makasalig ko. Asa man ta mo duol kung magparihab ko. Ug pila masab ang magasto. Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jaime. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini nga akong suliran. Once again, anay na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga have a hopeful mindset that focuses on the light even in the darkest moment. Dili man gud sa tanang higayon nga naay mga mga kakulian ng atong kinabuhi, no? Naamang gupoy mga namang kunoy light pagkahuman kuno sa tunnel, na kunong light pagkahuman sa tunnel. So, dili lang tamo paglaom maning kinabuhi, dili sa tanang higayon mag-ulan, napoy mag-init gud pod. So, ang ato magtatampo karong adlaw si Jaime, 23 years old, taga Mindanao. Single pa ni siya. Ang iyang problema kay behavioral o about sa drugs man siguro to, no? So, maayong pagpaminaw din nyo diya sa Mindanao, no? Si Glicerio Galulo diya sa Cagayan de Oro City. Dr. Leo Ramirez diya sa Bukidnon, no? Maayong pagpaminaw nimo. Mga parente ni Aida Abrugar Kalamba diya sa asa to ng inyo dapit, sa Esperanza Kinagitan, Misamis Oriental, Jasmine Legaspi, Velma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba, Aida Abrugama, lagi ni mga kailan ni Aida, doktora ni si Aida, no? The same is true to Master Sergeant Roger Tundag Asagra, Barangay Talanusa, Poblasyon Margostubig, Midilian, Cebu. Og Lower Busay, Edgar Gabod, Nila Gabato ug Mali Gabato. Mga atong mga kuan sa TRC Argao, no? Si Bren Wagas, Audrey Marson, Jeffrey Luberas, Lizalde Tampos, atong mga taga Brotherhood Health Center, mga taga Psycare, nagsigir man nigtawag ning Psycare nako. Di pa ko katubag nimo kay na ako'y kibuhat gitrabaho. Unya na tawag lang og balik ha. So unang pangutana ni Jaime, wag dito man siya Manila, no? So, bati na to sa drama. So, unang pangutana ni Jaime, gisudlan nako ang tanang bisyo sa Manila. Apil na ang drugs. Mao ka ni hinungdan ko nganong nagulsinit nako karon. Ug wala sa kaugalingon kanunay, unsa man kay di ay nadaot na akong utok ani man. Mulang daot na gini mong utak Jaime. So ayo pagtuoan ng mga pulis nga moingon nga okay ra nang mag-drugs kay dili tanang mag-drugs addict. Purbida puryagaba. So tuhoy niyo mga doktor nga makadaot ng druga, depende sa druga ug sa kadaghanon ug sa kapimentahon sa paggamit. Makabuang ang druga. Kung dili ka muhunong o gamit niya ni 101%. Mapasintig yung kang doktor ni Obra o sa mga doctors nga parehag trabaho nako. So makakos ng hallucination. Ano sa mga hallucination? Naka auditory, visual, gustatory, tactile, o olfactory. No? Ang atong 5 senses. Makakuhaan ka, bisag white tao sa mong dool, makabati kag tingog, nakamakitaan nga, unsan naman lang diya, bisag wagod. Huwag na ay magkamang-kamang sa imong panit. Kay masimutan nga di mao wagoy kay mo lang imagination nga nagtuon nimo ang imong taste buds lain naglami, so mausab ang imong mga senses, no, tungod sa drugs. Okay? Ikaduhang pangutana, gitabangan sab kog kulata sa Manila nga nagtuo kong mamatay nako. Usahay mo kurog pa man gihapon sa kalisang, nadaot ka ang akong utok o sa drugas pa ni. Both, pende kung usay na nadaot nimo pagkulata nimo, gawas nga physical ang kadaot sa pagkulata nimo, pwede po na post-traumatic stress ka kay gikulata gikuyawan kag patyo na katong nagkulata nimo. Basin og imo tong mga kasusyo sa paggamit og drugs. Basig nasuko to nimo for whatever reason,
Ato sa naminaw na to karon, maayo man ang natay amigo. Pero kung atong amigo drug user, akong ikasulti, maayo na lang og wakay amigo kaysa ang imong kakuyog-kuyog magsige hit-hit diha og shabu or whatever drugs. Okay? Makabuang ang shabu. Tuo lang mo nako, perting daghana pinanakalibo ka pasyente nga among gitambalan tungod aning shabu. Imugtuan ng mga pulis, mingo nga makagdagdag og oras. Ikatulong pangutana, dili nako kalikayan nga mahadlo ko sa pag-ug tao. Labi pa kon tutukan nako kay magtuo ko nga patyo nako. Normal ra ba gyud ni nga feelings kung tungod man ni sa drugs hangtod kano sa aman di ay ni magpabilin sa akong lawas nga niundang naman ko pag niundang naman ko no siya. Well, ako explikaran ni sa akong mga medical student pareha na nag-bulldozer, ngagi ang bulldozer ng dapital, binagkunon ang daan, o ang lapokon, so nakatuig, nilabay ang bulldozer, pero nagpabilin pa pong luma sa ligid sa bulldozer niya sa dalan, no? Bisan pa hunong na ka, and I hope nga tinuod ng hunong na ka, napagayapon nagpabilin ang epekto sa drugs. So, kinahanglan kag muasog professional help, na muduol ka og doktor, nga mo imong resita nimo mga tambal, kay naa naman tay mga tambal karong mga panahon. Di naman para sa unang mga panahon, yung gihapak og daotang hangin, gibarang, o unsa naman diha. Karon naanatay explanation aning mga simptoma nga inunta gipaminaw sa mga drug users nga kini has something to do with the level of the neurotransmitter sa utok sa usa ka drug user nga kining especially kining dopamine. So mao na akong ka-explica sa may kaduhang pangutana. Sunod nga pangutana, dili nako kalikayan nga mahadlok ko og tao. Mao ni no. Mao lagi na maparanoid na ka. Maparanoid na ka. Ug hangtod nga dili ka magpatambal, magpabili ni siya. Ug tungod kay paranoid ka, dali gyud kay kitag away aning ingon aning mga problema. Kay magduda man kang nasa daw tang giplano para nimo pero wala god. Imo nang product of distorted line of thinking. Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Maoy tambag sa akong mga kaliwat nga iparehab kuno ko. Maayo ba kaha? Di kaha noon musamot ang akong gibati didto kay layo ko sa akong pamilya. Kay gusto ko rako nga pirme si mama sa akong pananaw kay makasalig ko. Asa man sa muduol nga magparehab ko upila man sa ang gasto. Depende ko asa ka magparehab. Ana sa government owned nga drug rehabilitation center nga perting daghan gyud din taong pasyente or sa private drug rehab, no? Ari ka sa private drug rehab na nakong gasto, mga 40 nga to 50 mil ang buwan. Mayingon lagi mahal ba sa dok? Kung nga apil naman na simong pagkaon ug mga tambal sa doktor. Pero reklamo kag 50 mil ang buwan, gagamay ana. Kumpara sa imong sigig drug sa kada adlaw, daghang kag kwarta. Kay sige palit og shabu. So meaning daghang kwarta. So mao na ang imong mga options mo ask kag professional help. Kung dili ka makasud sa drug rehab, kung dili ka natambalan nga makapalo na ka sa mga activities sud sa drug rehab. Kay naman na mga activities dito sa sud. Okay? So hinaw nakasabot ka sa kung explicar nimo Jaime diya sa Mindanao. Dagwang ka nimo butang nimo asa kadapit sa Mindanao. Ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rini Obra. Thank you very much for listening to our program sa RMN tas kita greeting din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.